Balak pang closing sa elementary o high school. Nining maong adlaw, sa tumang kalipay kitang tanan manghugyaw. Sa mga pasundayag mulantaw, aron kitang tanan malingaw. Tungod kay niining adlaw karon, ilabi nagyud niining kahaponon. Mao na ang tukmang panahon nga ang closing program pagahimuon. O sa mga bisita o mga ginikanan, sa lingkuranan pangupot na lang mong daan, ay ato nang masaksihan ang kiay-kiay sa mga kabataan. Ay kining tanan ilang gi pangandaman, aron kitang tanan sa tumang kalipay mahatagan. Apan mga ginikanan, kini ang angay ninyong masayran. Dili unta magmalampuson kining maong kalihukan. Kung wala mangulo kining mga katawhan, sila ang mga magtutudlo ning maong eskwelahan. O sa mga ginikanan o bisita nga taga dinhe, ingon man ang mga dili taga diri. Kitang tanan karon musaksi sa kiay-kiay sa mga maestra o estudyante. O sa dali na mga bisita, saksiha, sudunga og tan-awa. Kay mo kay kiay na ang ato mga estudyante og mga maestra. Sabi pa ko, ako unay muihat sa atong labang magubuhat ug maingon sa mga naminaw sa akong balak. Kaninong tanan, daghang salamat kay ako na di ay mulakat.